Ay, kape ni. Ako ni. Oo, basyari na din. Magna naman. Iabad ko ngayon sa kuwan. Ay, Hangga. Signaling ko sa dalan. Butlaw siya kasuko atong driver ato nga. Ignan mo ka iro. Lagi nga, hanggang signaling ko nga. Ipastap na ako siya, natagtauran ba? ayun. Paguna ko siya, gignan ako tawag na ko dito. Uy, pwede na, mura kang iro. Iyon, nagipaak. Uy, February. Hapit naman din po itong anniversary man ba? Bit na, pinakatuig na. Pila na kita? 5 years? 6 years? Kasal? Hmm? 5 pa. 5 katuig. Sa may plano ninyo? Datang di Afrika. Preka gid. Nice lagi. Tingnan mo ano na. At kano sa pagani, napay pila ka. Dari na kayo na. Basta mo ginawa promise mo dalon na Afrika. Nga Preka man. Basta dalon to Afrika. Pag sure ba? Pag sure ka, Preka ba? Afrika lagi. Kaya nga, Preka. Basta ka dalon tayo kag Afrika. Moro na siya. Gusto mo kagregalo. 5th year anniversary na to sa itong kasal. Dalon tayo Afrika. Kabungga ba sa? Kuan. Mong gawin na natakaplangga. 5 years pa gana. Natakaplangga. Preka gid ah? Oo. Sure gid. Sure lagi. Pasibi. Asa naman kag mabuta tag 10 years. Asa naman po ganyan mo 10 years. Ay, pantay ako on dito. Masama ko dito. Walang may buwelta. May mo sa taguan. Dali mo lang na dito eh. Pastusin. Ay, kaning assignment ni Kuan Main ba? Kuya CJ. Naglibo ko ani ganihan. Nagkalimot na magugot eh. Dugay na ko nang eskwela, lisod ni eskwela, balik tag eskwela. Kasi yun na, grade 1 pa. Grammar. Sa grammar man eh. Saan pa? Saan man di? Saan ba? Filipino. Spanish kaya na sila. Grade 1 pa na. Pino. Makatubag ka gani. Sige. Kung ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Oh no! Tagay go clue. Oh na. Nanggali kaglo. Dato. Kung ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Kung ang adjective ay pang-uri, unsa po ang verb? Oh, sa Tagalog, Pilipino. Tagay clue be clue. Kalimot lang ko na. Yes. Storya eh. Okay, nagsugod siya og letter P, P, A, A, N, N, D. P, A, N, D. Oh, di, napagtaman kaya lisod po kay ihatag na ko sa imong answer. Kung ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Ang clue, P, E, N, D. Pandamay. Pataka lang gid ka ba oy? Pandesal man gid ba oy? Oh, mo na yung answer. Ito na yung answer na eh. Kablo ka. Wala, nag-inom ko sa imong kung ikaw makatubag pa ka. Lagot ko gitawag ko. Pero, lagi. Lagi. Sunod mo, kaagi ito. Pakon ko ito gidwa. Iyo, mo gani, may magani, kaya wala mo gipak. Iwan na higari. Ilalabog ko itong sakinan. Kung dili, imong, primero, mo siyang paghuton. Pitbull. Naglabay niya ba? Pitbull. Kalim to.
Ina na binili mo lagi, pero hybrid man eh. Uy. May gid kini siyang aktor ba? Yung paborito kaya ako, Arnold Schwarzenegger na. Kasi may favorite actor? Ano, Arnold Schwarzenegger? Arnold Schwarzenegger. Spell Arnold Schwarzenegger ba? Jet Li, mga paborito ko si Jet Li. Sige, best feeling yung Jet Li. Sige, magagawin ng kwan eh. Nosan, nang ka nga. Lawas ng tao ba? Samok kay ni Piki. Kakahurot. Bakit pa gani ko nag... Kalungat to. Hello? Yung kalungat to, hindi ka no? May mag-enjoy kay grabe yung mga lungat. Pero ang toothpick ba? Bakit pa gani ko nagpalit? Nahurot na. Tapos ang mga nagpalit dahil. Etong naging adlaw kung ko nagpalit good. Dahil, ako na ba yung sangin na po? Kamay mo kusog mga nagsiya malutpik. Kusog, ko mo na ko, pero kadaw mo na ako gamit ako magkinauli. Ano? Kung bitaw, saka na imong bitaw kakuan, ka bandayan ni mo ang ako sa grammar na ko, imong koreksyon nun. Ano ka lang? Toothpick, imong bantayan. Tapos karon musumbong kasi mo. 何お前はもう死んでいる。 Sada rin. Ikaw ba? Musumbong ko sa imo kuan. Musumbong ko sa imo itago. Imo ipapapama. Ano? Kaya nga lang, maingan mo pagkagmura kag iro. Kapag lagi nila. Labay rat. Ako ba sige, tungkol sa ina imo ha, imo kong kansawaan, bis nga, sumbong ko si imo ha, kansawan ta nimo. Kanjaw. Kanjaw ba rin ang... Kasi mo dili ba na kansawan, gitawag ta mo tag iro, ikaw mo ko paaka. Ikaw ko na ko. Ikaw ko na mingon sa imo. Hindi ka nga makatawa. Ako na ka mingon sa imo. Nalagi gayon sa kong iro. Hindi ka makakatawa. Ay, mugod ka kay mo ginabuli ba? Kasi man ako tag Arnold Schwarzenegger, pag mingon tag idol na to, pa-spelling yun na to sa Arnold Schwarzenegger. Pagka maingon ko tag, Pangutana ganita kakiwa po ko kabaloon sa og spelling na. Jet Li magwad. Sige pa riyan, tigat mong kuhan ba? Ato nanunggan ako sa radyo ganina. Nga. Ano siya nga, nawagan niya ba na ba? Ito siya sa kuhan daw, radyo. Nawagan ko na sa inyong stasyon, sir. Nawag siya. Ako dahil si kuhan, si Berto, kanang mamuliyog ko kung ginsa man to nakakita sa akong asawa nga nawala kagahapon pa. Atong kulot, dakong bakba, ano siya? Dakong bakba, itom, dakong mata, ang balita, kina siya nga ba eh. Palihog lang, ay nagitaw na iuli. Yan ako tarangin ka, dakong bakba. Hala. Sige, giniyan na, gino. Maninod. Ay, naman natin! Shout out na shout out. It's shout up ta. Shout out kang Mr. Warren Mangma kung ba't sa RTA. Pre, shout out pre. O si Ma'am Fatima Dinopol, shout out. Shout out. Shout out Jason Cobero. Tuwa sa New Zealand. Size 6. Size 6 na. Size 9 ko, size 9. Shout out. Shout out with kang Brad Marley Chan. Akong igsuon sa Gamma Beta Sigma. Ikaw, take isang shout out. Shout out day ko sa kuan sa kalendriya na mga kanan sa Puerto nga dili ka pautang. Shout out to LJ Spina. Oh. Peanut paper o dili. Nagpalit na mo. Nagpalit na mo. Please like and subscribe. Bye bye. Please like